Wow. Look at the river. Grabe po. Grabe kadagko sa mga bato dinhi. Og ang nakanindot diri kay bugnaw kaayo. Kabalo ba mo asa ni dapit? Naa mi sa tunga-tunga sa bukid. Praise the Lord, og bugnaw kay tubig, mga kaigsunan. Okay. Oh. Pagkanindot kayo. Pwede mo mga ligo dinhi, ganahan mo. Praise the Lord. Dalaygon ang Ginoo. Mga kaigsunan, gamay lang nga pagdasig. Hinumdumi nga si Jesus, miingon siya nga siya ang buhing tubig. He's the living water. Si bisan kinsa nga muinom diha kaniya, dili na gayot uwahon. Ambot pasabot nga kung si Kristo imong mabatunan sa tinud-anay nga pagtuo nga imo siyang giangkon nga imong Ginoong Manluluwas, naay tinuod nga contentment, naay tinuod nga katagbawan diha kang Kristo. Makontento na ka sa imong kinabuhi og masayod ka nga siya, never siya nga mubiya nimo, talikod kanimo, kay saad na sa Ginoo ang Dios, kasaligan siya sa tanang panahon. Dili siya mopakya siyang mga saad. Busa ako mudasig kanimo, mintras nga naay dako pang higayon, ayaw sayang ang mga adlaw nga di ka kahatag og panahon sa Dios. Alagari ang Dios samtang imo pang mahimo. Karon ang panahon nga moalagad ka sa Dios, nga seryoso nga pag-alagad sa Ginoo. So mga kaigsuonan, panghinaot ko nga nining sayong kabuntagon naa kay makutlo, naa kay madawat nga mensahe sa gugma sa Dios, pagpahinumdom kanimo. Kay ikaw karon basig wa na kay panahon sa Ginoo, nalimot na gyud kay ka sa Ginoo, wa na kay pagampo, wa na kay panahon mo simba. Ako kang dasigon nga samtang nga mahimo pa nimo ang pagsimba, ang pagpangalagad, buhata na. Kay unang-una, wala tay kabalo sa Ginoo, pero at least sa imong pagtikang sa pagtuo, sa pagsimba o pag-alagad sa Ginoo, pagpagamit ka sa Ginoo, dako na kay nang kalipay sa Dios alang kanimo. Hinumdumi nga nagsaad ang Dios og kinabuhing walay katapusan. Nag-andam siyag langit nga matahom. Nga didto, matod sa Bible, wala nay luha, wala nay kasakitan, wala nay kagulanan. So karon pa lang daan, imo nang gitinguha sa imong kasing-kasing. Karon pa lang daan, imo na nang gitreasure. Imo nang gitagaag dili. Busa moalagad ka sa Ginoo. Biyain ang angay nimong biyaan nini nga kahilayan, nini nga kalibutan nga labihan ka wicked na, mga kaigsuonan. Daghan ang mga tao nga wala na nagtagad sa Dios, nalulong sa bisyo og droga, kanang klaseng hudyaka og kahilayan, mga kaigsuonan. Busa nining panahon na karon, ihatag imong kinabuhi sa Ginoo mintras imo pa nang mahatag, mintras maayo pa imong lawas, himsog pa ka, ihatag na sa Ginoo. Kay di man na imo, ang Dios may tagiya na. Ididikit na sa Ginoo, ialagad na sa Ginoo. Salamat sa inyong pagpaminaw. Dalaygon ang Dios ug maayong adlaw natong tanan. Bye bye.